mobility and the fossil fuel-free environment. Formal na nga gipirmahan sa Mandawi City Government ug sa Department of Energy ang Memorandum of Agreement kon MOA sa katukuran sa labing una nga electrical vehicle charging station kon EVCS dinhi sa Sugbo. Gitakda nga sugdan ang proyekto Marso ning tuiga. Nangulo sa maong pinirmahay si Mandawi City Mayor Glenn Bersede, DOE OIC Director Renante Sevilla, ug ang pangu sa City Planning and Development Office, Architect Marlo Ocliesa, karong Biyernes, Pebrero 21. Sama sa pagpatuman sa One Pole Policy sa tanang mga utility wires sa dakbayan ni atong Nobyembre sa miaging tuig, ang Mandawi City nasab ang labing una nga dakbayan sa mga highly urbanized cities sa Sugbo nga mosugod sa maong proyekto. It's the start of something bigger. The electric vehicle charging station is a step toward a greener, more energy-efficient Mandawi. And we're fully committed to making it a success. Ang katumanan sa EVCS subay sa Republic Act 11697 kung pag-require sa DOE sa mga LGU sa paghimo og National Charging Infrastructure Plan. Mibutyag si Ocliesa nga libre ang tanan nga electrical charging station. Ang maong proyekto tinguhang mahuman sa katapusang quarter ning tuiga. For us to moving forward to prepare Mandawi for the future. Actually, ang future is electric vehicle man po ang atong gipursu, and with the EVCS law, we are supporting that law. Anybody na mo ani sa Mandawi na transaction na pwede sila makagamit sa. Kini si Elaiza Penaranda alang sa My TV Cebu.